Ipatangtang sa Cebu City Council ang kanang mga dagko o mga nagbansiwag nga mga campaign materials sa daplin jud sa kasada nga utang sa mga national o mga lokal nga mga kandidato sa mga mga campaign posters o mga tarpaulins nga gipanglansang sa mga puruan sa kahoy. Kagapon adlaw ato sa regular session sa Cebu City Council, si Cebu City Councilor June Aguer ni hatag sa usab nga privilege speech din mato niya ang mga election materials nga iya sa lokal ug nasudnon nga mga kinilihan nga mga kandidato kinahanglan nga ipatangtang gilayon gumikan kay dako usab kini nga kalapasan sa balaod ug dili matangtang dayon dako usab nga silot ang ilang karon nga ato bangunan. Maturo sa Bialcover nga angayon lamang nga parang tango na kini mga posters nga naagaban siwag nga samok og sakit sa matatangahon ilabi na kanang ipanglansang sa makahoy gumikan kay dako sa kini nga kalapasan sa Republic Act 3571 o kining act to prohibit the cutting, destroying or injuring of planted or growing trees, mga flowering plants and shrubs like ito sa mga plants of the scenic value along public roads sa mga plaza, parks, schools, premises or any other public pleasures ilabi na kanang mga lugar usab nga pampubliko. Gidugang sa Bialcover nga gidili ang pagputol ug pagpulong sa mga kahoy ilabi na kato mga ornamental plants usab nga nasa mga kasada, mga plaza ug mga suryanan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang pamaong privilege speech gihimo kagabon daw ato sa regular session diin dugang sa dinhi nga ang Cebu City Environment and Natural Resources Office kon CINRO mao ang ilang karon nga gisangunan nga mao'y mangunay sa pagpanangtang sa mga gipangpitay ug mga nagbansiwag nga mga campaign materials sa dapit kadalanan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang kato mga makalapas sa mausab nga palaod magatubang kini og kini ang pagkapriso sud sa unong kabuan usa ka adlaw ngadto usab sa unong katuig ug usa ka adlaw. Report ikan sa Cebu City Hall alang sa FM Balita sa Buntag. Kini sa Edward Clinton Taco di kapugnan sa mga sa mga nagulog labas nga mga balita. Tatak Aramen, tatak IFM Balita.